everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Doon ako importante kayong tuyo nimo. Unsa man? Ayaw ko balibari ha. Unsa man na? Nganong di ba ka papalipad? Ha? Ipailati ka sa kong lula nga akong girlfriend. Ha? Inay ng tingdi mo. Magkamatay mo pasyente. Wa ka malipong? Wa ba? Ayaw kong kabuangi ha? Ayaw kong kabuangi. Hangyo alanggod ko. Kada ba ka mihangyo na ako ha? Huwag ko'y gibalibaran. Bayo, namoy-boy ka? Wa man. Nang winter ah. Basta, kadi ko masugot. Bahala ka. Ular ka na magod si Lula para sa iyo isgot. Sugot na lang ba? Ay, basta, kadi ko. Hala Ako na mo. lang, attorney. Oh, Ni. uy, Ako na lang. Magpa-pretend naman ka ha. Okay ra gyud kaayo ko. Hoy, Rona. Bagka ako ni mong naong. Di man ka mosugot, be. Nangayon ako nagpabor si attorney Good. Nya, naamsag ko'y utang kabubuton niya. Maong, ni volunteer na lang ko. salamat na lang. Pero si Angel magod ang gusto ni Lula para nako. Yes. Mao nga, ayaw lang pagbalibad. Oh, sige. Di na lang ko mabalipad, uy. O, alay bawi ay ha? Pero unsa man ako pagpakita, be? Nga nurse pa man ko ini babayhana. Unya na lang mo magkita kung libre na gid ka. Pwede rin mag-video call, karon. Uy, kakalit ba ini? Di man ko ready, uy. Unsa may akong buhaton? Just be yourself lang, good. Relax lang. Tawagan ako si Lola, ha? OMG! Hala, uy. Wa pa man mawagtang ang pag-init sa akong dunggan ug aping. Mura pa man ko gilatan. Grabe sad sa lula ni Marvin, uy. Nagiskot na magkasal. Ni! Padili-dili pa, pero gikilig di ay to. Nasa ka diya? Ipokrita kay ka, uy. Hoy! Akog inang ipokrita, ha? Dako ra ba kag utang kabubuton ako? Uy, nga no gutaw. Siyempre! Kay ako, goy... Oh, Ay, di ko pwede masulti nga ako ang tinuod nga ni Gasto niyang pagka-hospital. hoy. Ako giniingon ni attorney nga pasponsoran ka. Uy, wag yun ang sugot ni mo. Nagbuot-buot raman gani ka. Bisa na. Basta, kaya wako'y utang kabubuton ni mo. Period. Unsa? Way sakit sa kasing-kasing si Rona? Mauna, bakakon yun. Salamat sa Ginoo. Nga bakakon siya? Ngawa siya'y sakit. Aw. Daan naman ko niya paugod. Ako lang yung gipa-check sa doktor para giklaro pa. Para legit. Kay mo man na iya ang gipatuo nga may sakit siya para luoy kunuhay. O sige, ako lang pahibaon si Ryan inigpauli niya. Ay, no need na oy. Maugi pag-abot diri sa maing laki ni mong bana. Ha? Sige, bye-bye na lang. Ako ray sulti ni niya. Bye-bye na. Ano ka, Angel? Ay, ako ray gisultihan si Irene nga naabot ka. Siya to akong kaistorya. Unya nga nung ingon mga nga ikaw rin musulti na ko. Unsa mo isulti, ha? Ay, ang result tragod sa... Oh, Ryan. Ryan, salamat kay ni ako. Uy, nakamata na noon ka. Okay ra. Unsa na ipamati ni mo? Hala, uy. Di yun man nag-agaw ang akong tanaw ninyo do. Saan yun akong tanaw? Nga no mo ka, Angel? Magawas na ko din ibe. Mupauli na ko sa ato. Sa inyo? Sa ato, God. Nagpuyo man mo sa bahay. Apil naman mo sa mong pamilya ni Irene. Unsa di pagkasulti, ha? Okay,
Okay. Sige. Dawato na lang na. Okay, pero paminaw una sa resulta sa mga test ni Rona. Uy. Rona, noon sa ka? Mag-isod ka ginawa? Angel, tawag ang doktor. Pagdali. Tawagon yun akong doktor para makasabaan tango. Wala na siya sakit. Ha? Unsay? Oy, wala na siya sakit. Nay, na resulta sa iyang mga test. Oh, mau ba? Pero nganong... Nganong nihangos na siya? Oh, ni acting lang gud na. Nagpapansin nimo. Hello, May? Si, pabugon na naglisod sa paginhawa nga namangag manggani na. Rona, pagtarong bitaw. Na-worry ba ako? Unsay gibati ni mo ron, ha? Na okay naman, sad. Okay na. Niga, na okay man dahil yun. Hilom ra god, Angel. Sa mukha ni mo, eh. Ay, di ko pahilumarayan. Wa para ba ko kakita sa proof nga nakabayad mo kasi imong giutang nga 50,000. Noon sa kada? Nagduda ra ba ko itong kwartaha nga wa na sa to gibayad. Ang sa kwarta, ha? Wa, ay. Ay, paminaw na ba yan? Mao ba? Mao ba, pre? Pre? Di ko ni mo ipapaminaw, pre. Ako ra ba'y tag-iya itong kwartaha? Imo naman itong gihatag ni Irene. Wa to na ko gihatag. Gipahuwam ra to. Og paninglon to nako karong tapos buwan. Unsa? Maunay iyang gisulti. Utang ko no to. Og iyang pabayran karong tapos buwan dayon. Aw, mubayad yun ta. Gaya-iya ka lang. Oh. Sige. Ikay pangitag bayad, ha? Ayaw ko pa problemahan, ha? O sige. Ako rin mangita. Ayaw nagka-problema, ana. Basta ba, ha? Ayaw bayagid kong problemahan, ha? Ayaw bayagid! Kadiya. Nganong kurat man ka. Um, Tapos buwan naman. Sabot mo nato nga paninglon ti karon. Angel, si Irene ang paningla. Naibaw na to siya. Imo man tong utang. Nganong si Irene may ako paninglon. Unsa man sa iyang ibayad nga wa man siya trabaho. Ikaw man ang dunay sweldo. Naibaw na lagi to siya. At tuwa siya. Di lagi siya akong paninglon. Ikaw lagi. Nagsabot na lagi, me. Siya rin mo bayad di mo. Di ko madawat kung siya mo bayad nako. Kinahanglan nga ikaw gyud. Kung goal man tingali ka. Ikaw ra. Abusada na gid ka, ha? Ha? Uy! Buhi ko ba? Abusada man ka ko. Usawa man ko nimo, Abir? Unsa nga umati ka pag-unsa nga imo magkugikwelyohan? Mm. Buhi iuna ko aron maunsa ti ka. Okay. Buhi ate ka. Oh. Sana? Gibuhian naman ti ka. Usa may imong baton. Gara sa kada! Ingo magabuhi ate ka. Aron maunsa ko nimo. Usaan na dayon ko. Unsa umati ka pag-unsa? Ngayon mo naman ko gibalibag. Ha? Ay, nagilak-ilak niya. Bayri na dayon ko, dali. Angel? Honey? Honey. Tanawag yun sa ko ng babayana. Iya kong gitukpod. Ay, pagdrama diha, pare. Bayri na dayon ko, para wanay samok ba? Nakadungugahan. Iya kong gipaninglan. Di ba ningon man ka nga ikaw rin mo bayad di, ha? Di lagi ko mo dawat og kwarta gikan ni Irene. Imo tong utang, ikay mo bayad. Nakadungog ka, Irene. Nakadungog ka gisulti niya, ha? Nakadungog man. Nga nga nang magtangga naman ka niya. Bayari na din na bayan, ha? Ingon man siya nga, dili siya mo dawat kung di ka na ko ang kwarta. Bitaw, no? Pres, ihatag na ko ang kwarta. Ihatag na ko, kay ako'y muhatag niya. Pagdali! Wa gyud ka kasabot pre-raya, no? Mari, Ha? Ganang legit nga imong kwarta akong dawaton. Dili ka nang gikan ra gihapon ni Irene. ha? Padya na lang ko. Padya na lang ko!
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.